Gitauran dayon og oxygen sa miresponde nga emergency medical technician sa 911 kining driver sa trailer truck nga naipit sa iyang gilingkuran human malambigit sa karambola sa Maa Diversion Road, Davao City pasado alas 11 kaganyang buntag Agosto 29. Usa lang kining trailer truck sa 11 ka mga sakyanan nga nalambigit sa karambola. 5 ka pribadong sakyanan ug 6 ka truck ang nagkarambola nga gilangkuban sa 3 ka trailer truck, 2 ka wing van, 1 ka pickup, 1 ka SUV, 1 ka bongo truck, 2 ka AUV ug 1 ka kotse. Dili na mahitsura ang atubangan nining wing van nga nabangga sa nasundan nga container truck. Ingon man kining pickup nga nabangga sa gisundan nga SUV. Na sandwich sab sa 2 ka mga truck kining usa sa mga AUV. Usa sa mga nadamay sa bangga ang gimaneho ni Cecil Riloba. Sumala niya nga gikan siya naghatod sa iyang anak sa eskwelahan ug mopauli na unta dihang kalit nga gidumbol ang iyang gimanehong sakyanan. Traffic kasi, so slowly yung pag-andar-andar namin. So may narinig ako parang may bumangga. Hindi ko akalain na pati ako madadamay. So nag-stop ako. Yung nasa unahan ko, hindi ko na nabangga. Siyempre, itong mga to, domino effect. So sila, tuloy-tuloy na kami. Tsaka nung pagkarinig ko, alam ko, tinamaan na ako. Wala sab nakalikay sa bangga ang gimanihong pick-up ni Michael Patrick Lizada nga taga Gym Village, maaning syudad. Sumala ni Michael Patrick nga kalit na lang nga ginasmagan sa container van ang iyang gimanihong pick-up. Ang container van nga bibangga sa pick-up ni Michael Patrick may unang nabanggaan sa wing van. Swerting wala mapuruhi si Michael Patrick sa impak sa bangga ug daling nakapangayog tabang sa mga miresponde. Wala ka mo may nakapansin bisan isang motorista nga ako ang sundan po. Wala nakapansin niya nagaserbato daw siya sa likod. Mao man ito ingon sa mga bystander ba. Tapos bigla na lang nagkuan. Naka-swerve pa ko gamay, wala ko natamaan ang quad container van. Ang katong black na SUV ang ako ang gitaparan mo kay ido. Ang wing van man ko na nakabangga, banggaan niya ang container van niya. Ang container van dili pa ako dili pa ako kaya pa itong container van mo ito man. Ibunan mo na sa sakyanan ninyo. Wala ko paturo experience ko. Pabalikan na ninyo ba? Medyo sakit pa ko na. Kalakaw, matiba. Just ba? Okay. Kaya mo ko naigot dito. Wala mo ko ginawa sunod. May gani ka, singgit talaga ko ba? 7 ang natalang naangol sa insidente nga daling gipangdala sa ospital. Swerting walay nakabsan ug kinabuhi. Ginaila pa ang uban nga mga biktima. For initial investigation sa atong traffic investigator, nag-lose ka ng brake ang trailer. Matuhinungdan nga pagkahulog ato yung propeller, nawala daw ang iyang brake. Matuhinungdan nga na banggaan na dayon niya. Nakakusog sa iyang kinulugon man na niya, nakakusog sa impact. Nag-domino dayon effect ng karambula. Gikan sa iya padulong sa katong nasa unahan mo na 11 ka vehicles ang naipol. Miresulta sa huot nga traffic ang insidente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.